Come on, yan sabi niyo malagad sa kanina Trifon Morales. Okay, og akong partner karon diri si Randy Tayad. Okay, og sa tanan nga mati karon no. Asap kita ha. Always say a prayer mga kaigsuonan. Mao giti man unahon ta ang papanalangin sa atong mahal nga Ginoo. Lord, thank you kay Lord sa imong gihatag kanamong grasya. Matag adlaw imong gihatag diri kanamo. Og ang among gipangandoy ang imong pag amping ngadto sa katawhan. Tumanag in taon, Diyos ko. Salamat kayo sa pag-awag nga magbalinawon unta ang tibok kalibutan. Okay, salamat kayo. Bueno, sa lipitan pa rin sa unahan, no? Ato na i-trans nga tungkol sa kuan. Ato rin shout out si Ma'am Nina, no? Ma'am Nina Igoy o si Iking Gutierrez, Iking Gutierrez man. Iking Amores diya sa Mactan, Newtown. O ni Bro Joy Ikong. Okay, sa Lapu-Lapu City. Arnel Cui, mabulo Cebu City. Yan na, kumpare ni Pare Joel. Okay, kunsihal Arnel Cui. And then, nga sa ni Rudy Agusto. Mr. Rudy Agusto. Diya sa Soong Lapu-Lapu City. Kanimahan, kanitawag ka lang. Bati ni. O sapian sa kani si Rudy Agusto. Ibahin ng imong mga kabtangan usap nga tos imong mga higala. Okay, Rudy Agusto. Rodrigo Agusto. Diya Rodolfo Agusto. Diya sa Soong Lapu-Lapu City. May papaminaw. Rod, okay? O sa MCC Bike Shop sa Suong Lapu-Lapu City. Ato na Gerald Nursing, Insik, Irmak, o Gipugi. O guban pa. Ala, sige, lapong na tanan. Bueno, palayon ta. Sunod nga atong atimanon nga suwatan po no. Pinadala kini usa ka lalaki nga mapatawag lang sa ngan nga Carling. Kini gibuhatan uduwa sa radyo ni ilan kini J Badayos. Okay. Ato sender si Carling. Kaya ako problema bahay na sa kong apuhan ba nga lalaki. Kuhaan ka nang sa dili pa kayo ni siya tantong guwang taon. Pero okay pa ba ni siya? Doon na lang yun ni siya problema. Naman ni siya pensyon, madawat. Diyan, napag yun ni siya senior pag yun nga madawat. Na problema siya sa diyang mitipo na ni siya namo kay taas lagi taon kay siyang pangidaron lagi taon. Nagsukor magpabadlong. Isko ko may gusto siyang magminyo niya. Batanon pag yun ang gusto minyoan. Masayon mo sa tanan ako problema no? Dinalang ko mo ng sulti, mauni ang mga paghitabo. Nag-uyo na si nanay ko o nanay mo. Nagsabot na si tatay ko o tatay mo. Ang kasing-kasing tang duha magmalipayon. Hiusahon kita sa salag sa kaminyoon. Giandam na ko ang tanan. Nagahulat in town sila sa simbahan. Aniya na hasta ang mga bisita. Kay sugdan ng atong kasal o kumbira. Ang kulang na lang mauang imong gugma. Hangtod karon ako pa ni mo sugta. Ayaw pakyasa ang salag sa kaminyon. Pinangga ko maluoy ka sugtain taon. Pinangga ko maluoy ka sugtain taon. Ibag yun na ako. Malumida. Ay, baso. Ay, baso, dara. Inom ka. Kulba, yun kaya ka na. Dara. Inom. Ay, hindi mo na. Ako na nagisundan. Ay, mo na. Ay, ako kuha din. Wow. Murag lami kay ito ni mong pagka-mix na. Bahala. Ay, day! Wapa dahil ni mo mahuman, wapa dahil mo mag-inom di ha? Buti rin kang gikas merkado. Pahuman taon day, katakantar taon may. Nakakidaday, o sa man, tagay isang panagsawa, o sa idaan mo diha. Ha? Nakay nadang sumsuman, be. Mao da miray, nay. Katakantar man ning amo diri ba? Okay. Gipakapinan lang na mo gamay nga tagay ba. Para dili sumol. Mao na day. Ay, dahil na kong pauli dong, nang naglakaw ko, natungod na ko sa bahay ni Lolo ni Motibor ba? Iya kong gitawag. Ha? Oo niya. Kuan, mo tong akong giduol. Ingon man siya nako do nga kanang okay ra ba kuno ko nga ani na lang siya tipon og puyo uban nato. Ha? Lagro ng hagda taon sa tipon ripuyo na to taon. Labon nga sige kung agni niya sa nga tipon na to. Nya sige sa siya baligbad. Kay di ko no siya mahimong biyaan taon niya gamay niyang payag. Kaya dumanan ko nilang lula. Aw ambot lang basta kay mo to yung gisulti nako. O nya, say kito pag mo. Aw walang pud ko ni sanong. Akong giingnan nga ako sa kang ingnon igabot na ko sa bahay.
Para nako ba kaling Ah, ba. ano man ni Mea? May nga anihan lang ni siya tipo ninyo dinhi ba kay nakaanam ra ba ni siya katiguang. Ah. Mas may nga dunay makatan-aw niya kung asa siya puyo. Isod na nga mapareha sa lunggan ako ba nga usa ka tiguang lalaki na wa na makita na ikan siya payag. Pipilak adlaw na mao online na singo sa mga tao nga moagis payag ang baho sa patay nga lawas tao. O sa siyang isusi ang tiguang diya ang patay. Ungungo sa kabisro. Wa ni tao nga nasayod. Astilan. Siya lang usa ang puyo sa payag kuyaw kayo eh. Porbida sa na yung murong kagurug storyo. Bitaw day ko yung hitabo ng lulunes. Bako lang tahon day ba? Bida, paita, luya. Busa dong, ato lang kaipunon og puyo dinis lolo nimo. O kanang iyang payag kay di man na niya papuyan og laing tao, trangkahan ang pultahan lang. Sige, sige. Atong adto sa Tito Libs. Ay mo to Toto Tibs. Ato to. Saman, bayad na yan. Okay ra ka nga. Ato na mo. Saman, bitiwas ato yung mangungungo. Okay. Kay tiwas mo tagkatakanta noon sa Bitaw. Nya tagay gamay ba kay tagsa kay magajuwin kantakanta ba juwin to ba jamming ba. Yung jamming Nya bitaw. tagay gamay. Ay ako na say kanta bay. Sige, sige. Bahala ka niya. Be. Sabi ng sister, Ano sabi ng sister? sister, be. Sige. Ako at Oh, nya sunan oy kataas naman kayon. Sige, sige. Inom sa tagsakto. Inom sa tatak sakto. Sige. Sakto sa. Inom sa ta. Sayad ba sayad? Usapan ko, wag ko makasabot sa ako ko kaligon. Mura man gusto ko nga mohimo sa mga buta nga mao'y perming buhaton sa mga batanon. Yusa, may mga bata bang nasa kong hawan at bagya kong payag. Nagduwa sila tubig-tubig. Mayroon ba na ko kani at tumuluwa ng tubig-tubig? Ay, gusto, mugawas ko din sa payag. Muduol ko sa mga bata. Muapil ko sa ilang duwa ng tubig-tubig. Takpan tiga! Takpan tiga! Takpan tiga! Takpan tiga! Masuhilak man ka nga. Takpan mo tiga! Sige! Ay, hindi nakilak! Takpan mo tiga! Takpan ni mo! Kapit ang lampot, dakpan pakit ka. Bugong ka. Kingnan ta ka nga, kuan ka nang ayaw diha, luya lusot ka. Nasito ka, nagbantay. Igo nung ka. Sige, ka mo lang bantay ka pa! Bata! Arab yan ito! Hindi na mo padayon sa iyong duwa. Huwag ako. Isa man lusot, lutibor. Lutibor! Ikaw yung lutibor! Nakay mo din ni Lulutibor eh! Lulutibor! Ay, wa man ko ringaw sa amo, no? May apel ko sa inyong duwa, me. Apil ka sa mga. Apel ko sa inyong duwa. Tagma niya ka! Lulo. Nigdagan niyo mo, tagma ka, tiguang rumag ka! Sa'yo po, nasa'yo po, mga paminaw. Paminaw ko sa sa'yo po. Ligon pa kayo ng akong mga tuhod. Oy, papila ko sa inyong duwa, ha? Dili ka di ko na inyo paapilon. Way, duwa ka mahimo. Papauri ang tamong tanaw sa inyo. Tuko man Lulutibor nga di Papilon! Sige, sige, apil ka din! Asa ka gusto mo sakop eh! Ha, asa ka gusto mo sakop, Lulutibor! Ay, kutasa, oy. Kasan ka lo? Ay nagbantay lo ay! Koryapon! Di mga dakos kontra! Hinayin kay kagiyok! Makadakop ako, oy. Bantay man ko, no? Bantay mo, ha? Bantay mo nga, di ka na siya magkawam ha! Bantay mo! Lulutibor, bantay ha! Bantay mo ikaw ron, oh. Wadyo ka kaso! Lulutibor ka! Andol ko. Tabang. Tabang ako ninyo. Sagdin nyo! Pagkuha mo ba ito? Nagnagin sa ito! Ay. Unsa? Si Lolo Tibor ni mo gitabang sa mga tao didto sa dakong hawan at bang siyang payag. Oh, lagi. Atong aday ninyo siya kay basig unsa na to. Nung itabang mo ko diya taon, ano man?
Matupos sa mga bata, ni apil man kuno ni duwa sa mga bata ba katong duwang kuan, tubig-tubig. Ha? Nya gikutasan og dinagan mautong natumba. Si Lolo Tibor ni Ay. apil duwag tubig-tubig. Sabot taon. Bida ka na rin. Ito na to, Lolo. Ito na to. Idali na mo ato ang mga apuhan. Pag abot mo rito, palingkod na siya sa mga tao sa punuan sa kahoy nga. Natumba ba? Taksan tao maayo. O niya? Sus. Bida sa mga bata. Anong inyo? Tao kipaapil tao sa Lolo. Tao na ning inyong duwa nga nakop-dakop. Ang sayon mong tiguwang naman ni siya. Bitaw, naunsa man po mga bata mo. Uy, gabaan, maya mo stiguang. Kaya inyo magkikabuangan. Apil man siya. Maog yun. Apil man na siya. Apil siya. Apil man na mo siya. Ah, ni apil, gidi ay. Apil ka na mo ay lapot. Hila na mo di siya apil. Maapil nyo siya. Naunsa man sa kalo. Uy, anong ni apil man sa kalo? Kaya ba magkatiguang na ka? Ayaw ka sabihin ang mga bata. Ang akong kagustuhan nga maapil ko sa duha nga tubig-tubig. Lolo Tibor! Kaling, sige na, nagpitok-pitok ka man. Dahil ako gusto sa inyo. Ako, kaya ato ko dito magpahangin sa tubangan sa dako ninyong electric fan. Sige, dadalo ko, Carly. Ngayon ko pa sa ilo sa mga bata. Uy, kay gusto mo dahil Tibor. Sunod taon, Lo. Ayaw na yung taong apil-apil. Anong buhat sa batanon taon? Samot kang duwang ng tubig-tubig. Ay. Bida, sitbol ka ng kalaki ni mo. Himingaw ko sa duwa sa mga bata, manghod. Hilig ba yung kayo parang tubig-tubig sa batanon ako? Sos, oo ka ni mo. Ayun lang ana taon, oy. Nya, sa batanon pa bang ka ato, pero karon tiguwang naman ka. Di ka mayong apil-apil ka na. Abing gilit taon na rin nga, arang-arang pamintan, di pa kay mitan tong tiwang. Wa na, magilit mo mag-apil-apil na ng duwa. Mauchod. Mo yun. Hello! Oh. Di man ka papilos mga bata. Hello! Kaya ko ba yung tabi, eh? Hilom na lang, hilom na lang. Tingnan na mo, aking mingaw lang ko lihok sa mga batanon. Di man mo makasabot na sultihan. Mga bogo, mauna ka. Bugo na nun. Ito na lang ko. Muli na lang ko. Huwag mo mag-ayo. Wala ka. Alalo! Mga ba day? Ha? Ay o lagi, daghan na nakadungog kada agis mga tao sa payag ni Lolo ni Motibor nga nagsigig hilak. Bida, si ubos ang taon itong gimaymayan to na to. Kay laway rin ko nun tatiya. Bida, Ay, tuko gusto- si kasampan siya na to. gusto man unta siya motipon nato puyo. Walang gid siya nihisgot kay ato man gimaymayan. Oo na to sa lolo na. Gusto nga magbaon itong kay ubos na to. Tara, Adtuon na to, dali na. sa luhal may ito. Bida, sorry among panulti. Atambag ra magutong amo lo, imo lang gilaing sabot. Gusto lang lagi kong mabuhat sa mga lihok sa mga batanon. Ano dili ko matiguang og samot. Ay, di nalig ko ni Silvia na. Kay tiguwang ka. Ay, nagliw ko ng mga batanon. Matiguang og samot din sa akong payag. Nga ako lang usa. Busa. Kung tinalang ko niyo, kung ako lang usa magpundo din sa payag. Ato ko tipon po yun sa inyong bahay. Kaling, apo ko. Sos, magbayad ko ng hagin mo. Sige, sige. Makakuto na to tanan mo mga butang sa imong bayag. Ato na kang puyo, tipo na mo. Tuod man, ay panghakot mo tanang butang lolo. O niya? Lalay ko ta sana suno na. Oh, son. Ko ta sana lulo. As mga bata, taos basket. Sila na, ko ta sana. Son, dumog ako. Ano? Kutasan ko na sa lolo. Kublaan na sa ko. Ato na ko, be. Kasi duwag basket. Kala, tumag ka diyan. Tubak ko na sa lolo. Iyo, doon. Pag yung ko. Lolo, yun. Tapukan. Tanaw sa tanaw. Ayaw na yun kasuko, bay Carling ha. Kaya siya rin yun, namugos nga mo apis doon sa mga bata, di basket-basket. Mamato mong yun, dili papilos mga bata. Ikuta sa tao mayo ang buwan, Timolo. Noon sa mataon ka, oy. Wala ko mangitang samo sa mga tao. Kaya sinulong ko ni gusto mo apil sa basket lagi. Kaya siyam di magmugos kong apil. O niya. O, tanawa. Ikutasan kag lakaw. Probida sa nimo, oy. Ay, lahi na Salamat, tao na. Miluwag na akong ginhawa. Gahion sa kag lungon, no? lahi na magud imong batasan ron lo oy, dili naman ka pareha ka ni adto. Kun amo ka muwa kanang buyagon,
Di ka mo patuo na mo. Sa una mo patuo man unta ka. Maminaw man kagtambag, uy. Ubos na ba na yun? Mingo rin ato kusabaan. Ay, mga apo ko, sabla naman, sabta ko ninyo. Gusto lagi ko nga mabuhat sa mga buhat sa batanon. Pugong mas edad. Mata din na po kang edad, di mo ulo-ulo. Ikuwang na ka. Pero dong karing, nakasiyot mo yabi ko kausadong. Pag-dribble na ako sa bola, kumpiyansa man sila. Ilan mo kong ipasagdan, mauto nga, nili-up ko. Shoot na yun. Nakaskor yung kong kausa. Pero, mauna itong katapusan, kay pagtugpan ako siyuta, hapla ba na yun ko. Wama ko yung panuhod. Itong higayon na, mautong pagkaabutan ni mo doon, kaling nga natumban ako. Pidasan di mo, hahay na mo, oy, sos. Dogaring, muragi amo-amo naman ni imong apuhan, uy. Tao na ni. Kung sa'yo nga, Mauting aliday. hoy! Usa! Ikaw magminyo og usab. Hello! Sa'yo na, kasawa ka pa ba ha? Nagtuo ka, dili na ko makaminyo pag-usap kung ako'y manguyab, ha? Ha? Siga ng mata ninyo kung makauyab ko o akong maasawa. Dinaw na mo! Hala, uy, mahimuot man ta aning lolo in town. Uy, manguyab ko na siya niya. Iyang pangasawa una, unsa na? Tangan na to, Che. Mapugngan pagkahani. Bahala na siya manguyab sa kisay panguyab. Basta tila pang not kutog. Kada matumba siya kung taksan siya. Bida sa noon. Ay, wala tingali babae nga musugot niya. Uy, wala na dong Karling, uy. May toyo ka na ako, Lolo Tibor. Oo, dong damian. Magpatabang ko sa kunibos mo. Lo, sa may patabangan ni mo na ako, Lo. Kuhan, igagaw mong ginani mo stisyano. Magpatabang ko sa kunimo nga. Mauyab na ko ang imong igagaw. Oh. Ikaw, mapatabang ka na ako nga. Mauyab ni mo nga akong igagaw nga si Tisya. Masama ka man. Oh, sa'yo na nga damian. Una, ha? Katawan ng mga kongesol na? Ha? Tubag ako damian. O sa'y katawan na magpatabang ko ni mo aron mauyab ko ang imong igagawa. Tubag. Kuan ba, Lo, ayaw, nagkulain, ha? Lo, kuan mo gud, Lo, kanang, dili tingali, na mo sugot ni mo ako agaw, Lo, batanon pa man na siya. Lo, mangita lang tag ka ng idaran nga babae, Lo, ha? Nga mo imong panguyaban, Lo, ha? Ay, si Tisya ang gusto ko dong, damian. Busa, sige na dong, maluoy ka. Tabangi ko, mamisita ko ni Tisya. Jesus Maria Yusip, uy, taon. Di taon ko mo atubang pamisita ng imong lolo, uy, Damian. Ay, maluoy sa gutas ti guwang, gaw. Atuba nga lang siya, gaw. Unya, kanang, balibali talong, gaw, ha? Uy, ambot lang, uy. Di ko makasiguro kung matubang pa ko ng lolo Tibor. At to sila si Kaling ug Miray ay. Patabagin na nilang ilang apuhan, nga dili mo dahil ng pamisita sa amo. Nga, kaya di ko matubang anak niya. Saan tao si Lolo? Kita sa siya iyang pangyaban. Stisya mo yun, patanon pa kayo. Pabida. Ako bita sa ingnan, nga mangitag idaran nga babae, nga akong papanguyaban, ya? Di pa sa siya, good. Ay, ang gusto, si Tisya, yun. Si Tisya, yun, ang ako igagaw, katong tanon. Mo di ang gusto. Bida. Ay, anin lang ba eh. Ano ni mabubus sa Lolo ba? Ang yun ko ni mo. Kuyogi ko ba? Ingno na itong bisita ng tatisya. Ato na to si siya na. Ato sa buton day. Kung sa'yo una-una ni mo day. Ah, sige, anak na lang. Oh. Ata na, ato nga tuwas ni siya. Ug ato siyang yun, nga iyang atubangon si lolo. Ako yung hamil iti siya. Salamat na lang ko nga stisya nga misugot sa taon sa mong hangyong atubangon na Lolo. Kung tarungon lang taon niya balibad, kung manguyab akong Lolo niya. Unya, niya na pagkagabi may abot ang yun ang gabi ng harana pag yun. Si Lolo, una mo na yun sa bahay talaga. Kami si Miray, ang akong asawa, diha taon sa unahan, nagtanaw lang pagpangharana sa akong apuhan. Unya, Sige, damian. Pasahin na yun dong damian. Kay bukan sana ko. Okay, Lo.
Desemba, di halaman sa kanunay, ang imong kabutan sa anyang tanan. Kay ikaw, ikaduhang batala. Mauna, Lutibor, mauna. May uyab naman ko. Ug hapit na mi magpakasal. Ako anay ka ng maluoy ka na ito siya. Buwag ka na maulam na. Ako ang sugta o magpakasal kita. Makabuhi makunin mo. Sunado ako. Una, doon na sa kumadawat nga senyor. Kada buwan. Malipan lang ikaw ba ako? Lutibor, sa ilo at ang ko lang. Apan, dili ka mahimong sugtun kay sa gikaingon ko na, may uyab naman ko ug hapit na ang adlaw sa aming kasal. Maayo pa o mamatay na ako. Puslan man nga dili ka masugot ako. Tisna, maayo pa mamatay na ako. Lutibor. Kita yun na mo, patigin lang ka taong loloy na ako sa bahay ti siya taon. Ako lang yung isundan. Anya, may uli sa siya sa bahay. O niya, pagkasunod lang tindawat na siyang pensyon sa iyang senyor. Inani ang niyang gibuhat. O, unsabay, ha? Inani ang gibuhat akong apuan? Lagi bay, pupida bay. Tuas kasada eh. Ipangitsa ang daghang kwarta, pulot ang manggatos. Nya iyang ipailog sa mga tao nga ngagi. Laoy na unsa, dong tada dong adtuang dos lolo nimo. Kana! Ay, paminaw mo. Kung di ninyo ka ng kwarta nga akong ipangitsa sa sana. Huwag gamit na mga kwarta ha, kay huwag may mamay ka mo sugot ako. Ala, inyo na lang tanan. Inyo na tanan kwarta na ko. Na ang pinsyon sa senyor, ay, dili na no. Inyo na na. Bitaw sa mga ibuhat, di mo pag-isa yung mga kwarta tao! Naunta ka niya! Huwag na gamit ng kwarta ha, kay huwag mamay nga mo sugot. Huwag ko sugta ni Tisya. Ang sunod akong pensyon o kanang sa senyor, ako gihapon kining ipang imilog sa mga tao. Kay wala gamit na ako kining kwarta ha. Wala! Nakamatay ka kaling! O ako sabot kinaiyas kung pahantungod kay sobra na ka batig batasan. Ang kwarta gipangitsa, wa mo gihatag na ako, probida. Sus, wa ko siya sugtas batan-on ng babae nga iyang gipanguyaban taon. Unya, unsa man nako, unsa may kung buhaton na ning mabalik normal ang batasan. Pero lulo naman taon gud din ako. Pinangga biyan ni nako, pero hindi man inani batasan niya sa una. Unsa man ko kami masultiyon? Ikaw bam? Unsa man bam? Naanas Bible bam gipangitsa ang kwarta? Carling. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Carling, Ate Pres. Carling. Carling, anya kadira gyud niya nga puha lagi tawo nga kanang video may pagkabadlungon pero para nako di na ni badlungon kay nguyab unya wa sugta siyang gipanguyaban nga batan-on git pang itsa ang kwarta nga iyang para pensyon mga kuan katong niyang dawat pensyon iyang senior gipang itsa sa dahan gipailog sa mga tawo. Din man sa SRP. O to si SRP. Dong siya tong nangagawa nga. Siya to nigitsa sa kwarta sa SRP. Mao to, daghan kay siya gipailog. Tawon pud ani. Looy sa bitaw. Murag gibalik na lini pagkabata ni Tiguan, ano? Di ba ina naman na nga mabalik ang pagkabata? Nabalik sa pagkabata basta tiguang na. Pila ka edad na mabalik sa pagkabata? Pila ka edad tapat? Wa man Ate Pres kay na may mga idar. Ay mo ko base si Clint Eastwood, nabitay tres. Tinuod na. Wa gyud unsa, wa gyud mo balik pagkabata. Ni bako lang. Ni bako lang siya. Tiguan na lang gyud kay kuan pero ay sus. Kuan, Senador Enrile. In really? tinuod. Edad. Nabinta kapin, Nabinta sa Enrile kapin. na.
Pero ligon ka Ligon paghapon. Ngano ka na no? Do na. Kuan ba ka na inyo ba ka ng kaliwat? Kaliwat no? O nya vitamins sa simong utok siguro pero may antifreeze. Samba. Vitamins Di ka ta madaot og mag-inom Dili og vitamins. Karang dili sa imong vitamins kana bang imong mga kinaon nga mga lami, mga vitamins imong Doon na, lan, Ate Pres, doon na biya ko nabasa sa Biblia, sa tunapit nga, ang tao kuno nga mamatay, nga makaabot og edad nga usa ka gatos, isipon kuno nga gasa. Gasa bitaw. Unya, ang mamatay kuno sa dili pag-abot usa gatos, isipon kuno nga silot. Silot? O, Mao ba? isipon. O, nabasa na, Dili gisilutan no? dili ko pagkuano ka ng asa to pero ang kanang mga sa Biblia gud sa dili man nimo maliteral. Kaya ko na nang giuban ang buhok, gingon man ang buhok, di ba ingon nga giuban kay mo nimo. Iguang na. Una kabasa sa Biblia nga ang buhok nga giuban maoy korona sa usa ka tawo nga maayog kabubuton. Ay dili tanan man uban. Mao Adim sig uban. Usa ko lang gingon lagi kanang doon naman ko ilaw mga pagsabot mo ka sa Biblia, di man mo maliteral. Kay karon bitaw bisag na gamay bata, gaedad pag 12 giuban na tungod sa mga chemical nga gipanggamit sa ilang buhok. Oh, so depende na. Times ako natay ipaambit ni Lulo o sa iyang mga kabanay. Lolo Tibor. Sirach 7 versikulo 11. Ayaw katawi ang usa ka tawo nga nalukapa. Ang Ginoo mao ang nagpahimutang sa usa ka tawo sa ubos. Apan ang Ginoo mao usab ang magbayaw kaniya pag-usab. So ang muti pagsabot, ang kining kahimtang ni Lulo nga murag ingon ana usay katawaan sa mga tawo kay labi na kay magbinata pa siya karon magusto pa gyud sa magminyo pag-usab. Kanang ang iyang kwarta karon gipanglabay na lang kanang murag dawato na lang gitingali na nato Ate Pres nga dadunon doon ang usa ka tawo kung maabot na ng idara. Kada ama na lang ba? Dili. Nakalito yung sahay nga mabuti rin sa itong istasyon nga dili na makatultol hasta siya pa uli. Nabito Pagbaba sa tingali na kung dili ni mo tarungon kanang atubang Amuma. ang isa amuma or Amuma, atubang ang usa ka tawo nga tiguan na kaayo. Kay katong mabasa sa nato sa balang kasulatan ingon man dito nga atimana ang imuhang amahan kung siya giango-ango na. Nabito na dito mabasa na to panagsa ayaw pagsaligad ako na imong kabukugan. Murag una ana bitaw kay og imo tungod una murag sa tawo gyud na siya ang ato ang pagdawat na lang ug ang pag-amuma. Pag-amuma na lang pod. Kay moabot kun kita ng panahon kay kung di ka mamatay sayo matiguan ka man gyud, di ba? kay giingon bitaw nagapos bala ang kasulatan giingon nga dito nga adunay tawo nga mamatay og sayo bisan siya og maayog kinaiya. Apan duna say dugay nga mamatay bisag dili sa maayog kinaiya. Buto sabot dili man gud katugkad sa Ginoo. Ang kaning nahitabo karon ni Lulo mo'y pagaingnon nga kanang na ang dawato na lang nato unya atimanon ang mumahon kay sa among panahon nato sa bata pa mga tawa bitaw may kanang mga tiguang nagsungkod na nasukarap na kanang maglisod Kaya kung bugal-bugal kag usa ka tiguan. Di na maayo. mukatawa mi ingnon pa mi sa among iyaan sa una ayaw mayo gani kas na karon ana na sila kamo niya Bitaw. wala mo tiya oy Wa kay baw tag unsay dagatan ikatiguan Naman, ni tiguan di ba? nakakita ko sa nga na mga tao nga magkurog nga maglakaw, magkurog ang bukto, murag shake ang iyang mga kamot. Napoy uban nga. Tungkol sa katiguang na nauy. Napoy uban nga napoy uban nga maglakaw, labi na nakaagi og stroke, ang pikas wa naman gay umoy. Lagi. Kami kay gamay pa mi ato gulyat, mga tawa mi. Mga tawa mi ni adto. Yung mo nang ingnom ni sa among katigwangan, ayo mo pagbugal-bugal kay maayo gani sila kay naa na kamo unya. Okay. Oh. Hala. Okay. Mana. Ang ato lang ani nga dawaton siya. Dawato na lang ninyo. Tagaan na lang pag-amuma, ngayon ano pa, nito ipansalibay ng kwarta. Pamunita lang po. Panguli na yung kwarta, o di na daw uli, ikiha mo. Ag sa SRP managol ya. Nalala na videohan ana. Ang mamahalan ninyo niya, kung yung lang sa pag-ampo, kay mato pang Ate Pres, dili man sa maayo nga bugal-bugal ang pasagda ng mga idara ng mga katigwangan. Ug salamat po pinang ating atong tulumanon. Kuna ko ang puzzle, Tion.